mayon ko na itong tanan or yung tagpak, no? Kay atong oras karon na sa 10 hapit ng pagbasunsi. So before tamo tapos ngina sa pulong sa Ginoo magkining pulong nga maghatag nato kini og kalikon o kinasig po sa itong espiritual ng gawain. Okay, gusto din nato nga napatay makatunan itong sa espiritual nga mga butang nga magkalikon ka nato o magkahatag ka nato o pagdasig sa itong kagulingon. Ang mga panahon na nagantag mga yatubang ng mga problema, no? Nagantag karoon yung mga kabalangkapod, no? Nangitanan ng kaigsunan. May lang ito nga atong ining pagka-sangpiton, moragin na atong buhay nga Diyos, na makatabang, mga comfort ka na ito siya, magilikon. Sa atong igsuon diri, doon sa atong igsuon diri nga nakasinati o problema karoon, tulad kayo gatubang karoon sila sa sitwasyon nga mag-uol sila, tulad kay dunay minahals nga sa kabuhi nga may taliwan o mawala. Kung na tanan nato gyapon natang iampo, no, sa kapasyo pamilya nga ang Diyos maghatag kanila kalig-on o kadasig sila ang kinabuhi. Ibang natong kaligayan kaya na ay kinabuhi nimo na may mga panahon jud nga mawala di siya tungod kay di ta sayod sa mga rason jud, no, pero nanang kita nga mga katawan signo isa na siya sa atong paninghuaon, paningkamutan nga atong kinabuhi may sinto gid kanunay atubangan sa Dios. Kung kay na ang Dios kanunay siya magaprotektar kanato, maghatag kanato og kanang kahapsay o kalinaw sa atong pagpuyo ning kalibutan o maghatag sa kanato siya og kanang kalipay bisan tuod dunay mga pagsulay nga abot pero kita kabangan sa Dios nga usaha nato nga magkalingkawasta yan ang klase sa mga kadalagman o problema sa kinabuhi. Nating son rin po na sing ampo, no? Kanunay si pamilya ni Kapasyo Pamili. Nung kay matubas sa ako na hibaluan na siyang mga anak, na siya anak nga nakaroon nasa sa kahimtang may taliwan na siya sa kalibutan siya anak, lalaki ni siya, no? Nang atong ampo ang pamilya Kapasyo nga mag-comfort ang Diyos nini, maghatag nini o dugang kalig-on o padasig siyang gibati nga dili siya ingon nga magpadaog sa pamagis kaaway aron nga mahiling siya sa Dios. Ni matapos karuntagong mga igsunan muna tay pag-isgutan sa pulong sa Ginoo ato ni kanunay na ginapaabot, no, ini nga mensahe aron masabtan pa nato gyud unsa gayoy ang atong pagkabuhaton tungod kini atong kinabuhi di man ta mga di mangitab kaingon wa tay mga pangandoy wa tay mga tinguha pero dunay mga pagtulo ang Dios, no, may tungod sa atong mapakita, no, nga kung sa atong angay buhaton para mahimong tang magbalampuson o magbalambuon sa atong kinabuhi. Ang 1 Timoteo 6 kapitulo 6 magsugod ta sa 6 ngadto sa 8 ningon rin sa versikulo 6 noon ang relihiyon ng magapadato gayon pag-ayo sa tao kung siya kontento lamang sa anak kaniya. Unsa bay atong madala sa pagkatao nato dinhi sa kalibutan wala. Unsa may atong madala di kamatay nato wala usab. Usa angay kita makontento kon makaon o magabisti apan kadtong tataman sa 8, no, bersikulo 8. Ning kabutagon Dios nga mga malabing kamahalan sa tanan, ning kabutagon ikaw lamang gid ang pasalamatan ug pasidunggan. Mag-iskot kami sa mga pulong Ginoo nga maghatag kanaw dugang kalig-on ug kadasig sa among kinabuhi. Kining pulong Ginoo makahatag kini kanamo og dugang pagpahinumdum sa among kinimisangay ng pagabuhaton aron kami mahimo nga magbalampuson. Kanimo lang man kami salig, kanimo lamang kami mo laom, kanimo kami dasigon kanunay ug imo kami proteksyonan, ug imo kami hatagan kanunay ug maayo nga pastada sa among pagkinabuhi sa pagkami niya paning kalibutan. Ikaw lamang kayo Dios, akong gisaling, among gisaligan ug gilawan sa pangalan ni Jesus. Amen. Amen. Nang ning kamtagon kay igsunan, nagisgot kita sa 1 Timoteo kapitulo 6, 1 Timoteo kapitulo 6. Doon natin nabasa niya, no? Nga unsa ato ang ngayon nakabuhaton para mahimo kita nga magbalampuon at magbalampuson sa atong kinabuhi. Sa karon nga panahon di ko ta makaingon nga
kanabang di na lang kita maning kamot, di na lang kita maghago, di na lang kita magkugi. So isip ko ang ingon niya na tungkol kay kinangtanan, nangandoy kita. Kung gusto na ito nga makabot po sa ato ang kinabuhi. Gusto tao, kamugaway, no? Wala mong punta ingon nga, ayaw ni anak, kay makadaot na nimo, no? Kung maayo day imong tumong, kung maayo day imong panglantaw sunahan, nato kay pangandoy nga makabot imo na siya kanang bahina sa imong kinabuhi, no? Wala nga, isa sa mga punto, dini nga itong inisimutan karon tungkol kay isa man din sa Timoteo Kapitulo 6, versikulo 6 nga sa 8, kung malikon pag-usap, noon ang relingon magkapanato, pag-ayo sa tao kung siya kontento, lamang sa anak kaniya. Kung sabay, atong dalas pagkatao nato dinis kalibutan, wala. O kung sabay, atong madala, inig kamatay nato, wala usam. Kung sa, angay kita makontento kung magkaon o makabiste. No? Muna isa sa mga punto nga pagkuhan nato kiniyo pagturunan, o pagkuhan nato kiniyo, dako kayo nga pagpinundon sa atong kinabuhi. Kitang tanan, ang kita'y pangantaw sa unahan na to. Ang kita'y pangandoy nga makapot na to kay kitang tanan. No? Wala'y tao siguro, gawat ingon nga, di ko gusto maruhay ko. Naway tao ingon nga, di ko gusto gawinin ko din nga nasa kalisod. No? Gusto din ko, nga mangandoy din ko, nga naadod ko sa hamugaway nga pagpuyo. Kitang tanan, nangandoy kita nini. No? Ang awa mangandoy ni katulad ng mga tao nga, matod pa, mingon na ito nga, nasa sa, wala sa sakto siya sa pangunahuna. No? Kanang nakulangan siya siyahang panglantaw nga sa hapo kita ingon nga ang ato pangunahan nasa nindot nga pagkahimutang nangandoy kita sa atong kinabuhi nga makasinati tao kinang kalipay sa atong pagpuyo, no? Kay ingon sa gulingon nga gusto ko nga makabaton ini mga butanga tungod kay mao na kini ang akong gusto nga ikapamatuod, ikapakita mo sa mga tawhan nga nalingkamot ko o ganinguha ko nga maangkon kuning mga butanga. Muna nga sa atong uluhan, sa atong kalang kuming a joy of living is a contented life, no? Okay, baga kanini nga ang kalipay is pagpuyo o pagkinabuhi. Huwag giningingon nga a contented life, kontento kita sa atong kinabuhi, ta sa atong kinabuhi. Kung sa may buto-sabot ka nili sa ato, no? Basta sa atong pugulingon, basta di ko ano kaya ako'y pangandoy, ako'y panglantaw nga ito sa natin, gina siya. Ako'y panglantaw nga ito sa unahan, ako'y gustong kapot na ito sa itong kinabuhi, no? Kasi sabi hindi gusto nga mahimo siya magmalong taron, magmalong manamang makapoton siya niling klasis kali kanang kabutang nga ihang pangandoy gid sa ihang kinabuhi. Walay tao mangandoy nga may abot siya sa punto nga nasa sa hamugaway, no? Kaya tanan nangandoy tanini nga makaput na ito kining mga butanga pinag-istabang sa Ginoo nga mato kining maabot yun na ito tungkol kayo nga unisap sa atong nahuna o pagbati nga gusto kita nga makabaton kita o hamugaway po nga pagpuyo may problema nila siyang kaigsunan kita nga Kristohanon natatay Diyos sa itong kinabuhi nangandoy ta nga tagaan panalanginan na sa Diyos sa itong mga pangayo niya pangandoy nga makabaton kita kalabang kalipay diya sa pagkinabuhi, pagpuyo, nining kalibutan na. Ang kamatong hamugaway nga pagpuyo, kamatong tao kanabang daghan nga ito ang gusto nito makabot sa itong kinabuhi. Nga manaka na ito ang atong gitinguha, nga makabatong kita o kalipay sa itong matagusa sa pagpuyo, nining kalibutan na. Muna na nga, daghan karon ang mga pagtulunan, yan na yung mga panahon nga, dili ka ita makakutlo, yung sa unsay angin itong pagkamahato, dili na to yung mapalapad pa na to ang pagsabot ni nga mga punto sa atong kinabuhi, no? Yung pa diyan nga kung gusto nito kalipay sa iyong magpuyo makontento ka, no? Ana ang atong pagsabot ani nga punto kinahanglan nga makontento ka sa imong pamaagi sa imong kinabuhi, no? Ang kita usap sa matag-usa kanato ang kaigsunan naging panglantaw sa unahan. Atay gusto kabuton sa ato ang matag-usa ka kinabuhi para sa pamilya o para po sa imong kaugalingon. So dili man na siya sayop gyud nga manglantaw ka sa unahan nga para nga matagal o maayo nga pagtagal ang imong mga minahal sa kinabuhi. May problema gina siya makaigsunan. O sakto na to pag-ayo kini nga punto para makuhaan po nato siya oportunan, no? Dili man gyud pwede nga kung gusto ka kung mangandoy ka, di po pwede nga imong buhaton bubuhat pag dili maayo, di po na siya pwede kung kay makasupat naman tas kabutuon sa Ginoo.
Kung unsa man among pasada sa imong kinabuhi karon, kung naka sa sitwasyon nga ay mong kahimutang sa imong kinabuhi, naka sa trabaho nga nindot, no? Pagkanindot niya na, nakanegosyo ka dako niya, nakapahatag nimo og kalipay sa imong kinabuhi, pagkanindot na, no? Kung nakay ang imong trabaho karon, ang imong abot tama-tama lang, okay na ako nanindot, ako na siya. Kaya wala kay makita nga nakahimo kag kadaot sa imong sika, tao, no? Kumain ko sa kagulingon nga, mangandoy pag ko ning kalibutan o kapot na ko nga mahimo ko milyonaryo pagkanindot niya na. Ako nangandoy pag kumiyong milyonaryo no? Kano man, naaginato na siya kanang nga mahina nga mangandoy ta anang sitwasyon na mahawagaway ang atong pagpuyo, no? Ang problema lang diha, may kamutan lang gid nato nga sa atong gusto nito makapot, no? Ayaw lagi buhatan nga makahimo kag kadaot sa imong sika, tao, no? Matod ba bitaw sa atong karon nga dagan sa atong panggobyerno sa katinuod pod nga dunay nabawi ng mga kabtangan nitong mga tao nga nasa trabaho sa panggobyerno. Ako lang po na nakita, no? Ikaw grabe, no? Nalipay na gito sila kaayo kay naas na yung mga kabtangan nga ilahang angkon na nagkabaton sa daghang mahandi pero nabawi kini sa gobyerno tungod kay nahibaluan man nga kinigikan kini sa iyang paghilabot, no, sa panananan sa atong panggamhanan. Kita na ko nga tinuod ka nga sa Facebook, daghang kayong kwarta nga nangabawi atong mga tao nga naay katungdanan diha sa panggobyerno, no. Kung kayo gusto mong galingon nga nindot gito makontento ka unsay anaa ka nato, no. Dili ta manghilabot sa mga butang nga dili pud ato, tungod kay dili man na siya pwede. O kung kita mangisuanon kahimo matag sa laod ana atubangan sa Ginoo. Muna nga ingon nga ang gusto kong kalipay sa imong kinabuhi, gusto kong kalipay sa imong pagpuyo, gusto kong kalipay sa imong ginabuhat, lagi word diha nga makontento ta sa imong gustong kabuton sa imong kontento ka sa imong kagalingon, no? Yung kasi kagalingon nga di man jud ko makontento, pero handoy kita. Mabot lang gyud ang punto nga gusto kang maninguha sa mga butang nga makatag nimo kalipay sa imong kinabuhi. Kung usa lang ka butang nga imong pagkabuhaton, no? Una nga punto, atong mahal kining pagka-Diyos nun. Kung isgot ka pagka-Diyos nun, may isungnan, atong masawan ang Psalms 37, makuha na ito diha ang ibuti pasabot diha sa gingon nga pagka-Diyos nun, no? Mamanginisay sa atong kinabuhi. Kining godliness. Sa Psalms 37, kuwang tinato kining paglunan ba? Sa magyud ang atong ngay buhaton. Aron nga maangkon ginato ang kanang kalipay sa ato ang kinabuhi. Kaya pasabot man gid diri kining ingon nga natay kontento sa ato ang pag kaya ko na word sa ang pasabot sa basta misulok kay kontento nahay na pagpasabot ini, no? Kung ingon kasi mong gulingon, gusto ka nga mag asin usudan, asin lang kanunay, no? Wala kayo nahura nga makatilaw pagka og sa nilang tinapa, no? Wala kayo nahura sa makatilaw na lang ka ginamos, no? Okay, makontento ka sa imong natinawan, sa imong gusto nga makabuot nimo nining kalibutana. Kung kita magkaigsunan, gitudloan ta nini nga kung gusto ka nga makabuot nimo kanang mga butanga, duhata ang gingon niya contented life, no? Mabita lang na kini nga punto ako kay ni siya og pagpasabot kini nga mahina. Ano makuhaan din nato kini og dako nga pagtulungan sa atong kinabuhi, no? Unsa kini ingon niya gusto ka kalipay sa itong pagpuyo, dito ba kayo siya nga kaya nga makontinto ka kung sa anak kanimo sa iyong kinabuhi. Ang Psalms 37 verse 16 ingon sa dinhi nga ang jutay nga mapatunan sa taong taong mas dilinon pa kaysa tanang bahandi sa daotan. Atong hantagan kini siya dako nga pagtulungan, no? Kung sa imong kinabuhi nalamang ka mga butang nga jutay lamang, pero naon nimo nga kana siya nabatunan nimo na sa matarong nga paagi, no? Wala nimo na kuha sa limbong nga paagi, wala nimo kuha nga imong gikuha kini tungod kay naa kaniyang daghan imong gikuha kini tungod kay gusto ko ka nga makabaton og daghang mga bahandi o daghang mga butang ni gibutana, no? Kaya siya nga punto kay sunan hatag sa kaniya kadaot sa si katao kung muna siya tingwaon sa dili maayo nga pagpaningkamot, no? Awit lang sa itong paggulingon, namang gini mga pandoy nga makabaton kita o mga butang nga makahatag na ito o kauswagan sa pagkinabuhi.
Mga atong kuhaon kina siya nga mga puntos sa imong kinabuhi sa sakto lang yun nga pamaagi, no? Ngayon kasi mong gulingon nga sa ginagmay lang, okay na tayo ko anak, no? Kung kaya ni mo, kung ligod ka, siya pwede. Kung gusto nyo ka, nga mong puson sa imong kinabuhi, napagin kayo pagkabuhaton, may